daw. Ay, ang mapirdi ano may muna. Ang mapirdi may muna. Oh, sige. Sige, ang mapirdi may muna. Og duay perde magsamparan duha sa. Sige. Sige. 1 2 3 ba. Unsa man ni? Lumpia ka. Unsa man ang lumpia? Ano? Bato tigay. Bato tikra. Sige. Kita matanan ko. Sige. Ah. Bato. Pig. Ako may dindaw ka nga. Anta mo tamin doa. Hindi po ka. Wala magkuan sa ba? Sabong sa? Magsabong na kay. Kana na isa-isa. Tagura. Ah sige, dua-dua. Sige, dua-dua dayon. Walay ra kami. Okay say maperde ani din magsampara pod. Dua sige. Bato, pig. Bato, pig. Bato, pig. Oh, daog ko. Perde. Ah. Kinsa man? Kinsa may daog? Tawag ng dilaw. Bato, pig. Lagi makauna ka na nila. Bato. Nga kinsa? Una si Mikmek. Kinsa sunod? Sunod ko. Tinten. Tandua mo. Ah. Okay, ito ba yung daog? Patay kami! Artista be! Ala kami naumik! Ayaw, Idris, wala na. Ala kami! Sige, play! Sige na. Go! Go! Lasang na. Si Bungbong, sige ko pagbilinan. No. Di pa yung timer, tama kalimutan. Count! One, Ito na automatic. two, Na. three, 4, 5. Ako! Trisocoros the third! Ay, lapas, alara, ay lapas, ay lapas. Sige. Okay. Kani. One, two, Berting the third. three. Dili na mao. Mapairan. Ana ba? Naman is Cardo, halos Cardo dalisay maning sa artista. Usa may count ana wala ba? 1. Mura magdagway lang ako. Hiri Paira lang. naman nila. Napay dilo ya. Ay, mas mo. Okay. Diloy. Among pa Wala dilo. ko kabaluan na. One. Two. Make mo ba? Probinsyano ba? Lalagay na one, Cardo tanan. Oh. Ambot. Ginagana ta. Bungo hotel yung Mickey Mouse dahil. Sige. One. Baron Geisler, nitigo lang. Dili. Ako kabalo. Kabalo sa rin. Unsay answer? Ronnie Lazaro. Uli lagi. Kaya kita mo parihan akong naong. Ronnie. Sige, next. Ala. Bimboroko. Wow. Sige, next. Nakabalo Upa, na magod. siya. Bimbol Rocco. Kinsa? Lo. Sa si Ruel Gutierrez. Ah, sayang na. Kuling na yan, Loy. Go! Ay, kita na probinsyano. Ang siriloy. Tingnan akong mata. Ambot, kinsa na? Answer ang ngalan ba? Mga ngalan Okay, sa tao. 1, 2, 3. Isyong. Dili. Sigon. Martin Di Vera. Dili ay. Kaya doon kami tintin. Si Suliman Cruz. Dapat Tada. One, two, Agad na. four. Dali Padilla. Kalok-kalay paglayan nga. Ay, tarong. Alam mo, ikaw na, si Martin Iones. Kita mo na, si Rivera, pero ano? Michael. Delay may kabalo, mas delay may Yan, mo ang is. James Red. Kabalo lang siya, klaro tayo. James Red. Wala usara sa toray, gikan. Delay, wala, ay, toro pa yun.
Ipariya dyan. James Red. James Red. Sige. Charis! Sa? Charis. Charis. Zing Cyrus! Dapat katong Sige. original ngalan. Ambot! Charis Pimping ko. Berting labra. Aw dai. Dua dai ka bo. Okay, ano ba? Di ka answer. Sige. Next. Ruben Padilla. Mabunog magwanes. Ayon kayo. Ayun naman dai kayo, Ruben. Grabe. Nampiruan mo to siya. Si Samuel B. Dalimas mga anang rekitahan noon. Mura mag-anggid na kong dagwayo. Kay kabaluan. Saan naman na? Mura mag-45. Diloy. Lawa Na, kaila. wala kaila. Lawa kaila. Okay. Pila ka ba? Wala. Gerald Anderson. Limot tratago ba? Kabalo man yung paong. Nakabalos na naman ako. Sige, next. Okay. Wala. Reko yan. Kabalo. Wa pa magko natagnaan artista nga mura man ta ko dagway artista unta naunsa man ay. Sige. Yeah. Kala. 1. Ala. Oh. Ala. Three. Ala. Oh, bye. Bye. Dire. Ako tang gilingan yung ana lang hapo. Ako labod. Ding Dong Dantes. Ala. Magkakain ka. Leo Martinez. Nagkatag-an agad. Sige. Na, mura. Siguan mo, la man na. Kontrabida man na, sige. 1. 2, 3, 4, 5. Wala ko kabaluan na. Ikaw may kabalo ka na. Oh, Oh. si Rian. Rian. Yung papa. Oh. Kala. Sige. 1. Kontrabida. 2. Wala kasi kontrabida. Baron Geisler. 5. Slera po na ko Slera. Sige ba kung kita ng tawa na? Sige. Tingalan. 1. Na, wa kaila. 2. 3. Na, pairing. Mo pa ko yung bike ko may sunod na. Iko ana si Ernie Baron. Dili. Mana? Kinsa pa iwala? Apa si ka Diloy? Diloy. Slera Baron. Lipod. Ay tag-iri ka Wala. pa. Ako yung una ka, kuha na. Wala ka kuan. Wala na. Ay wala na. Mon Confiado. Dili ko si Baron dai ko tumanya ko. Hala. Skarding. 1. Dili mo. 3. Dili mo. 4. Kinsa man. Sige. Yeah. Sige. Balo ko. Kinsa. 1. Si Hirenal Luna. Dili. Luna. Sa salida naman ni. Hipolito. Dili. Ikaw din. Sige. Kanang wala pa na butang may butang Ikaw tin. Si Kwan. Dr. Lucy Rizal. Doktor mo. Doktor Rimo. Panday na. Pasagad lamang ka. Andres Bonifacio mga ganun hero mga sa una. Ay, relax. Ako daw. Sige. Mana ko Ama na? Tumik. Jan Arcilia. Ako dyan, Arcilia sa lagi. Six pag yun. Hala. Kaila ko ana. Siligan man na sa una. Kaila ko ana sila. Kaila ko karana. Paris ng Android. Ipe ba? 1. Dalia Montes. Dele. 4. 5. Ako, kaya wala ka blos mikmik. Ako na kanan. 2. 3. Siligan na mo. Kagalan. Dali yan. Ana Roses. Sunshine Dison. Dili. Hala, Ay, butang. Alex Dixon.
Asal Alice Dixon. Alice Dixon. Nag-answer ko, Alex Dixon. Sunod man. Tudloan na, Ah, yung manang, wala. Butangan, butangan. Ako na-answer. Sige. Dito kan Mas Juan. Tugan man siya. Tintin. Ako'y sunod. Kana. Na. Idol ka na na. Allah. Nakaraan man na 90s man ang artista. Ako kabalo ka na. Juan, ka pareliho. Sige, aplase, aplase. Hey. Di sila tigtan og bitamak sa aplase dayos. Aplase. Oh. Kani. Ah. 1, Ambot. 2. Isabel Granada. Ay isa pud ako, ay sa Granada. Sige, kani. Gwapa Basta karaan mo gyapon. kaila ko. Damahit pa daan. Nim bago ready kay ko kaila. Gwapa gyapon eh. Tiada. Allah. 1, 2, Allah. 3, Ropa 4, Gutierrez. 5. Dili. Sana. Dili. Dili ba yung dringan tika ba? Ako. Ano naman? Sharon Cunita. Di. Nakamlas palmulib. Sagad lang lay. Nakamlas palmulib. Bila siya oh. Kami. Sunod. Dili ba ito? 1, Marian Rivera. 2, Dili, dili. 3. Aplase, aplase Meg. 5. Oh. Ako Yes. na sige katubag kay karaan. Kuan. Katabang jud karaang artista. Itong babae nga nagpusing yung bot mo. Don Solieta. Ha, otro? Don Solieta. Solieta ba? Solieta. Don Solieta. Wrong pronounce. Don Zolueta. Ha? Zolueta. Sulit na. Long spring Julieta na. mo yun. Julieta gani. Zolueta. Sulweta. Kaila ko pero Kailan ka pero pronunciation lagi insakto pre nako ba? President Sakto Alex grammar. Dixon, Sunshine Dixon. Sunshine Solieta dai. Oh. Zolueta. Sure ka? Ako i-google niya. Google niya. Julieta ba? Okay. Takuling. Ala! Kay Angel Octen. Gaon na po. Kailan. Okay. Idol man ani agad mga kuan ba Darna man ako siya. Sige, kani. Ala. Si Maha man siguro na. Dili. Rabbit. Dili lang isa na niid ba oh. Rabbit. Kalimut ko wala. Ala. Kabalo ko. Kabalo ko. Andrea Villantes. Ay. Palo sa ko niyo. Sige, kani. Sige update wala. 1, 2, sige na. 3. Ala. Lagi sige na. Ala. Ala. Nadine Los Street. Wala di ana gapahiran oy. Dada, ganda ba daan? Okay. Tabaan na nisindin mo to gan. No. 1, 2, 3. Julian. Julian Barito. Julian Barito. Dili gyapon mo. Julian San Jose. Julian kano ito ano Claudine. pagumangkon. Pagumangko ni Claudine. Julia Barito. Ito gan baga Julia. Nenes me. Gangay lunta. Okay. Kani. Mura mag Claudine no. Kuan. Ala, Kong X. Ano lang yan? si Kuan. Julia Montes. Napatay katen. Naghanag pambutay nga dito ron bato ba? Sige. Isa naman. Sige. Wala ko kabalo si Ate One. Nani Kakuan. 2, 3, 4, Si Claudine Barito. 5. Ah, dili. Diri na kay wakay buling oh. Ako. Eh, Si Chacha Padilla. Dili. Gapon. Sinarga lang. Si Role pa din. Abi ko ako. Takuling tuloy. 1, 2, Go! 3! Ako makay ko kailan ko ana. Kailan ko ana. Kuan. Silingan na namo. Daga na siligan ni Ganang boy. silingan Gretchen ko. Barito. Basta mga kara. Lalo mo yak Valentine oy. Kariya. Agay. 1, 2, Unsa man Three. ako kay labay ana. Four. Karaan na pero 5. Aime. Amy Marcos.
Marcos. Siya si mura mag-si ito nagkanta bitaw sa kuan. Wa pay timer no. Ah, si Papin. Oh, 1, Imelda Papin ba? 2, Dili. Kakuling na. 4, 5. Wilda Papin. Next. Naopera mo siyang makeup. 1, 2, 3, Marisol? 4. Marisol, Bang Marites. Marites. Kabalo ko, Mick. Huwag ka kabalo, Mick. Ha? Bayaran ako. Alam mo, kabalo, ana. Unsa? Pamilya raw na, pero ako kabalo, ana. Yan ko na. Wala na? Oh, wala na. Si Yula Valdez. Auda ay, nalagi. Yula. Si Yula. Malagi pamilya raw na, pero wala ko Pero kakuan. magkakanta ako si Popstar ba? Sige. Tintin ka ko, pahid na dano, mupahid siya rolyo. Ay, hindi magkakanta ba? Murag katagan. Kani. Paniguro daan. Oy! Oy! Si Ibon? Ibon! Bali ang buni. Bawa na sayop na ka. Naoy. Hawa na na. Bago na artista, bago? Ibon. Mula mag si Daan na na. Pap Pinandes. Agi na rong feeling kay Wait ang Pap. Ikaw. 1, 2, 3, 4, 5. Asawa ni Richard Gomez. Rangers. Ito na na. Wala ko kaila po na. Oh, Asawa ni Richard Gomez. Gay ko kaila po, Isa kasi si- asawa ni Lucy Torres. Ah, si Lucy din na di ay. Guwapa mo katong. Wala na na Lucy Malalis. Sige, kinsa na. Tingnan na po. Sige. Next. 10. Oh, si Eddie Garcia. Idol. Ang sharing dapat Nakabalo sa niyang pahid. La, na. sige, naapo na. Oh. 1, Awu. Ang presidente yan ng kanto. Marcos may corona. Ferdinand Marcos. Sige. Oh, balawan. 1, Pero na Jonas Provinciano man. 1, 2, Bertang Lubra. Berting Librad. Mag-answer si Kuan ay Kuan may nganan diyan niya sa Kuan. Okay. Ang tinuod kay Kuan. Dante Rivero. Terbiro diay. Wala ka butangan. Pura lang. Kasi gamay nga sir. Gamay ra ko ha? Oh. Ay, kay alas. Sige. Oy, si Christopher Del Leon. Bali. Mayo malaging kontentig makaraang artista. Grabe gidagal maayo ba? Maka-answer Kuan. Nagkanta na tong Christmas kinsa ito si. Ala. Nagkanta na Christmas. Ala. Ala. 1, 2, Limot yung siya ngalan na yun. 3, 4. Pasensya ka na idol. Walang tulugan yan. Ge. Mick, very Mick. 1, 1, 2, Ikaw, lakade ana. 3, Mayroon ko si Mick. 4. Kailan Mick. Iko ana si. Kailana. Karaan man eh. Tulugan yan. Walang tulugan yan. German Moreno. Kanta god. Walang tulugan yan. Nasisir kay wa na buling. Sige, kani. Nak, ini. Oy! Ala, kana. Kailan Walang himala. Sige, walang himala. Walang Himala. himala. Walang himala. Ay, ay na kay 5 now eh. Mailan na dyan sila sa ilang mga tagline. Walang himala. Walang himala. Saragod. Ay, sama kayo Sige, ni kunya kay. Mansir. Awa pa nagiyap na ko. Himala. Walang himala. Aw, kanseran niya. Walang himala. Susan Roses? Dili. Oh, Dili. Wait, Mick. Wala kay kay sayop na. Three. Butang ina. Sayop na man. Sayop na. Ikaw, Mick, kabalo ka. Oh. Kinsa? Himala! Nora Honor. Wala Walang himala. Himala tuloy. Ah, Susan Roses. dili ako tibutang nimo. Si Lula man eh. Artista, gatong Jacqueline Jose? Ano ba dili? Ay, gawa ka ng siran. 1, Mura magbayo. 3, 4, 5. Yay! Sige. Himala! Nagkita naman himala puro na himala. Caridad Sanchez.
Wala! Idol to siya, idol. Wala! One. Si Meo nga. Wala! Dali. Kita wala na. Wala! Idol lagi. Dili mo magic mo. Delay, kabalog delay. Vamos cross. Idol. Lalagi ulo. Vamos cross man. Okay. Last sunod. Okay, ako yung papayin. Last na rabat yun eh. Basig di ko makapairan. Ay sa kanseria. Skustali. Skustali. Ha? Ay pa ira mo. Constantly. Nakatagli. Wala naman ni siya limbungan. Wala na. Mana. Oh, Di kay kong tingog da. Yay! Shout out! Onele. Shout out dai ko ni alo na og ni Game Cross. Shout out. Og shout out ay ko kay Aisa Maghinay Bilyaran og kay Army San Juan. Shout out. Og shout out dai ko ni Gail May Bitonio og ni John Brickster Magistan. Shout out sad ko ni Hazel Rodriguez og ni Marijoy Sultan. Shout out. Og shout out ni Jacob Lee og ni Rizalina Gelera. Og maro to mga kabibo sa gusto magpa-shout out first thing nga magka-comment sa mga bagong video nga i-upload. Mga amoy shout out and please don't forget to like, share, subscribe and click notification bell para ma-update pag naano po ni bagong video i-upload. Og maro to mga kabibo daghang salamat. Always natin nuban ng taong healthy. Bibo!